Ay nako. Ay taga muna, ito muna, dili pwede. O man ang episode kung wala ang buwelta. Ladies and gentlemen, the 3 time. Ako na ibalik-balik yun. Kita mo nang sa likod na. Sana, piki na? Piki na? Ha? Kabalo mo. Balag si Kagaya. Si Masak ingon ako nga. Ayaw na ka na i-appeal bro. Ayaw na. Ako na lang isulti. Kaya ako, bisag dugay na ako sa radyo. Kutob lagi ko sa nominated. Ay, nade ko isa. Katong sa TKO, no? Nade ko isa. TKO. Part ba ka itong kuhan? Best station day, no? Best station. Ako Ang may hits. TKO day. Ha? TKO galing, mo galing. Nalay ko'y TKO. Nalay Yeah, ko'y best station. O, tama. Nalay ko'y duha. Pero kanay mo, mas gahi gyapon ka. Kay kato grupo man to. Kanay mo, sa imo man ginakabutang. No? Wala. Ako, wala mo ginakabutang Malvern Esparcia na. Ang imo na mong gido ka lang tulo ka po. Piki na! Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonat Junior. Basta mga junior! Gahi, ambot lang. Good morning sa tanong mga junior! Rodrigo Directo Junior! Antonio Resma Junior! Oh, Ano yung mga junior mo na ilan? Dagay Junior, no? Ha? Jan Mascarinias, nga nanay junior! Sa tanan mga senior nga mga inundan sa mga junior. O sa tanan mga Nikiyos ang Junior tungod sa ekonomiya. Kung kato mga Nikio sumala pa sa vida nga mga junior. O ang tanan nga di pangmingaw sa ilang mga junior. Uy! Uy! Kani, para gyud ni sa mga junior, kini atong buwelta. Oh? Ang buwelta atong kato sa Cherry C Calcium Ascorbate with Camo Extract and Zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID, makapalit kayo sa itong lawas. Makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nag-unang drugs o mga pharmacy sa Miss Oro Dalian de Oro City. O mga junior, paminaw mo. Kaya ito ba isgutaan kami mental health, labi na sa mga bata. Mga kagahi, na-alarma ang mga health experts sa sangputanan sa mga bata nga walay gawas-gawas sa mga puloy-anan. Di daw kini maayo. Sanglit makaapekto kini sa ilang mga pangutok. Di po pwede nga naara sila sulod sa balay nga sigig Facebook o TikTok. Dapat daw ang mga bata makagawas panalagsa. Kay parte kini sa ilang pagdako o makapahealthy kanila. Apan unsahon man kini nga tungod sa pandemya. Ang mga bata sa ilang mga balay mura magpiniriso na. Busa ginusok karon sa mga private and public medical doctors ngadto sa Malacañang na ang mga bata pwedeng padulaon diya sa mga park o mga suroyanan. Siguraduon lang daw nga dili sila basta daling matakdan. Ilikay sa COVID infection kay no vitamin C, daghan. Dapat silang panalitdan. Pwede na daw makasuroy ang mga bata ga edad gikan 5. Basta ang ilang lugar ubos sa NGCQ o ka-GCQ. Mga ginikanan dapat ang maniguro na ang mga bata luwas sa peligro. Siguraduhin lang nga ginasunod ang minimum health protocol. Pagsulob sa mask, distansya, manghugas permig, alkohol. Ang mga bata dapat magdula-dula gawas sa ilang pagtuon. Kay part kini sa ilang brain function. Dili sila pwede nga ikulong daw sud sa usa ka isolation. Kay purgos por santo dolor simba ko basin sila maubos sa depresyon. Mga ginikanan, dapat ipakita ang creativity. Bisag manggawas kung kadali sa inyong nataran, murag mag-party-party, ayaw lang pangimbitag bisag kinsa. Dapat kamo lang family. Kunya lipay-lipay, daon, kaon-kaon, spaghetti. Aron lang masiguro nga ang ato mga bata, pero may silang happy time. At tumatong karon si Lito Inglesero